Hi guys, welcome back to my vlog. Naatay gipalit nga kuan saging maruya ang tawag ani. Mga unta karon. Di ako sa ilahan ni Jinjin paingon kay ako nang kuhaon si Undoy. Kay si Undoy ipauban man sa nila paingon sa Mindanao. Gikan dito sa kuan, lukatanan sa ticket ginuok ko. Nagtralala gid akong utok sa pag-upload kay ngano loading kaayo. Grabe ka loading. Gikan dito sa kuan, dapit sa pier kay ang TransAsia nga lukatanan sa ticket wala naman dito dapit sa Baiso. Dito naman gibalhin dapit sa pier banda. Iskina dapit sa may tabako paing sa Marcela. Nya gikan lagi dito ginuo ko loading na kaayo. Mautua nga nisakay ko paingon sa dao og tricab. Pag abot sa dao abi na kog kusog ang signal pud sa didto. Grabe pud sad kaay kahinay. Ginuo ko mga manang. Halos mag-isa ko ka oras, duha ka oras nga nagtinduga dito sa dao terminal dapit Atbang. Kay ang ako lagi nga ma-upload na dayon kay nag-apas ko sa oras kay gi-premiere nako siya sa alas 4. Kaso pagtan-aw nako sa oras kay hapit naman jud proceed nako sa alas 4:15. Ya kay wala pa man jud na kuan, wala pa man jud siya na upload, gi-proceed na pud sad nako pag premiere sa kuan. Alas 4:30. Nagawaga ang ilo. Dito ko niagi sa kilid la. Mao tuwa nga ni sakay na lang ko sa tricab paingon diri sa ilahan ni Jinjin. May gani kay dito dapit sa kuan sa Dao High School masiguro, Dao Elementary. Kusog ang signal. 97% nahimong 94%. Ya mao tuwa nga pag abot sa unahan nag 95, nag 96, nag 97 hangtod na upload. Ha? Di ko muuban kay karog na ana bay ticket. Tingali kay karon sige na kay kaon na ta sa kuan. Snack. Ablesa ni Dani di. Hangtod na upload siya guys. Kiahat jud kay akong upload uy. Ha? Biraha diha, biraha. Unsa man ni bangko nga nakaharang man? Kut ka ba kita na imong sampot di kulirog ka ba? Ali kay naay kuan oh. Nanito na ka, Jin? Nanito na ka? Sampurar ko. Nagunsa ka? Si Sampura? Nagsampurado ka? Unsa man na dana nagyaw-yawa? Bilahan. Mga untag saging, guys. Kay murag gilutom ko nga murag wa ko kasabot sa akong paminaw ginuo ko. Ang pamahaw nako late ang paniudto. Alas 4 na kapinjin, alas 5 na. Hapit na alas 5. Ya, kanina. Taon tagpuan saging. Inday. Ali na dinhi. Pag-inis na. Ubo ka diha, kita ni mong sampot diha. Tana na imong break baliya. Taon tagpuan guys, saging. Nagpalit ko dani nga ganyan kay naibog kog tan-aw dito sa dao kuan market nga. Sa akong gitindog-tindugan ba na amay daghan naglinya. Nya kay pagtan-aw nako saging man. Maruya. Palit dahil ang bagyo. Na mga onday ta. Kuan ni kabuk, 8 ni kabuok. Inday. Kaon ka saging? Mao niya to paniudto day. Padalhin na si Onday sa ina din gamay ra. Puno na si Dang bante. Ha? Nakauni mo. Unsa di uban? Nakauni mo. Kita na imo kuan gikulirog bawal. Ibit niya ilis na sa lina nimo ba? Inday. Ali na. Kaon saging. O dali mo pajama. Padalhin na tulo ka box nina upat. Aguban ka ni mame? Gamay ra padala nga kuan Jin sa nina.
Mapalitan naman na dito. Kasi dagan niya dahon na malimbit na tag samot dani. Kaganya ra ba dito sa kuan? Pilar ginuo ko na limtan na po niya. Unsa? Ibakpak ra niya ang iyabag. Ah, yabag. Kalaog na siya da sa yabag. Sige. Ali di, suot na di. Narili na kami ng higizada. Unsa oras sige maguli di ay? Wala ko magtulong sa asakay na lang niya. Apatod na lang minya. Agutan ni. Ang paigo de dagto. Sigo. Paigo nga may Tangki ko. Kanto yung magparbaya, gi-extensionan mo to niya. ha? Gi-extensionan mo to niya. Lubot. Kay may yang kargahan sa sako ba. Mga unta. A few moments later. Paingon namin maguli sa Mindanao, mukuyog na si Undoy na nadani iyahang kuan. Basta kung Kalo-kalo. Wala ay medyas di ay. nadarega mo. Kana medyas nga uga. Aguban ka Inday? Ha? Ang ina, hi guys. Si Inday aguban. Ina, hi guys. Ano? Hi guys. Gisapot ni si kuano, kulasa. Kani, mao ni ang dala ni Undoy nga sa nina. Kanya siya ra magdala dani, makadaog naman siya dana. Sige natin kay hapit ng oras. Mas maayo man gid nang mauna ta sa barko. Kaysa maulahi ta nga magdagana na sa daynta. Nya kay naabe bata dala. Nya limbit pa sad ta karon kay di apa say dala nako. Nya kang Undoy noon gamay ra ang gihadala kay kuan. Gamay ra mang bag niya. Si bada to. Unsa man dat aguban ka? Ha? Uban amo burandat. Diretso na dahin ta guys pag mahuman si Undoy karon. Ako dito ra ko magkuan suot daning akong kuan kay crooks kay ang diha magud nga area dalan pita. Nya mapita-pita na sad ni atong kuan. Suot may nang limpyo ang atong suot. Kay taga bukid pa kaayo taon niya. Ang atong kuan suot nagkabuling-buling nasamot. Nang sa man na ah? Di kadaog man siya suot. Di suot eh. Na Sinuping ko malinggit tabaghak. sige. Ana, hugaw lagi na yung jacket. Na. Sa hangir kaya. Sige na, tara na. Alina Inday, Brandat. Alina Inday, Brandat. Alina Undoy. Sige na. Kay magabin anta malita sa kuan barko. Adpas. Ginali na. Tauna na ta kay patod man ta dada. Ikaw. Tauna na. Inday. Bye-bye. Bye-bye si Inday. Apas din si Inday dito. Apas si Inday ni Undoy. Inday. Gayang iring nagdagana oh. Jin! Hagoy, ginoo ko kadugay ba? Mamay mo. Ha? Mamay mo. Nana ulahi. Gisi-gisi mo do? Aguban ka? Guys. Ha? Aguban ka? Ah. Ano doy? Ana siya da. Balikan na ka namo maha. Ayaw sa mo kaligo dagat og palit milk tea ha. Ako mag-milktit ah. Ay sakay na daan din. Ha? Ngano man? Ha? Na, ibukaw may nung nagkatulog mo na. Aguna ko dani sa kuan kay ilis ko. Aguna ko dito guys kay mag-ilis ko daning kuan. Dito ra ko mag-ilis kay pita man dani. Pita man diri guys. Oto, madala tayo.
Pagdali, Jin! Jin sa likod. Dato ako mag-ilis. Daplin sa karsada. Puti biya kay niya. Inday! Bye-bye, Inday! Ato na may paingon na sa kuan. Dani mo sakay. Uban si Jin dito sa kuan pier. Limit. Diyan na mi guys sa kuan, Tagbilaran Port. Hala, tawagan na o kuan niyo. O Jin, ihatag na Jin. Oh, dito sa mga. Kuha ba kay igatulina? Dabo ko sa pangalan dyan. Ay, pabaw na din tayo. Dabo kita. Ihatag na. Tawagan ko na. Ha? Nasa ba ni? Wala na ko ga-deliver sir. Wala na ko gatag. Isa pa din. Di aray tubig, tapos soft drink, undoy. Kaysa pad si Judy, kaya ito ni sulod. Wala na ba ikubag da? Paano na ada na? Diha daw. Kaning mga tubig. Aw kanina lang isiguro oh. Kana. Ang kanina lang tubig. Nila niya ako sa bag ibutan. Ha? Bag ibutan. Ang. Uy, salamat ha. Ara nami. Bye guys. Bye-bye. Adto nami sa sud. Na naman may ticket kay nagkuha naman ko kaganiya. Straight to siguro to si G. Nagyanan dali. Adi. Lanong sa manang kuan ngundoy gisi na. Aw di man eh. Sige. Bye, buhol. Pauli namin ni Undoy. Insakto kay alas 6:30 pa man, so napay to nga sa oras ang among pag kuan. Lihok sa among mga ticket. Wa na noon naka pa-picture si Undoy.
Ta, Undoy, sunod din tara to Undoy ta. Di naman ka makasulod si Dino. Di ali Doy. Doy kamot ti. Kas. Okay, mami. Yeah, Bye-bye. babay ni Papa, babay. Babay Dada. Babay ni Dada. Babay Dada. Kiss sa una ni Dada di. Kiss ni Dada. Babay. Oh. Kana, babay. Paimo namin sa among sakyan na kuan. Barko. Barko. Okay, isa pa undoy. Isa pa undoy. Kaya akong kuan undoy. Akong mga alahas. Char. Akong mga alahas. Bitaw guys, thank you so much sa inyong tanan. Nauban jud ako si Undoy. Kay nagyon man lagi siya nga muuban siya. So ato siyang nauban karon. Dili ka magdagan-dagan dito sa taas sa barko ha. Kay mahulog unya ka Undoy. Ha? Naarabay mga kuan. Wakwak dia sa dagat. Ha? Trans-Asia ang among sakyan ni Undoy karon. Di ara. Ali na Undoy kay naanay daghan pasahero. Agpas Undoy kay kita na laylas Undoy basig di ta kasakay Undoy. Hala. Last namin ni Undoy guys. Asa man ni Agi? Ha? Agpas. Hala wa na. Ayaw pagkuan ha. Thanks. Sige. Kau saka kau. Hinay ha. Yan na guys. Yan na sa taas sa barko. Success. Wala mi nabilin. Wala mi nabiyaan. Dili ka magkuhan ha. Pagdagan-dagan ha. Kay mahulog tahan ha. Saka ka. Saka. Bas. Tama pa itaw ng among kuan. Iganan. Yan ang midani. 514 o 512. Ha? Sige, kaya tuloy ko ako ng kuan. Grabe ka igang. Di ka mag-anana diyan ha. Ha? Hoy, di ka mag-anana dito ha kay mahulog ka, ha? Dito narabay hagdanan dato, laom kaayong hagdanan. Ya diretso sa dagat. Ang dagat na ba kay naiupoy, ha? Di ka mag-anana diha ha. Kay basin mga katulog ta ba ginuupo wa na. Ore ato kung tuwa na dito sa hagdanan. Magsabak ka kung mangihi ka ha. Magkalibang ka ha. Sige. Kung ablihin ni Kwan, kaya mo na nakuan. Ay mo biskit ko. Sana. Pasal tubig dan.
thank you guys sa inyong tanan. Grabe kayo ko kasimot. Sa baka kung magtaon ka ha? Dami na din pa na, sapatos na. Mahining, kung ano na ito kay Basig, magtukar ang kuwan dati ng turyok. Hindi sa kuton, kinigahan na. Pa. Inom na siya royal. Si CJ ang nagpalit dali sa kuan, dali. Si CJ ang nagpalit dito sa Galipiat. Diyahan di palitan. Wow. Dali, napagtao na ba niyo?